Mutuo ba kamo sa unconditional love o gugma nga walay kondisyon? Daghang mga manunulat, mga artista, o bisan pagani mga pastor ang mugamit niini nga termino sa ilang mga libro, sa ilang mga kanta, o sa ilang mga sermon sa simbahan. Ang ubang mga magtiayon mugamit usad niini sa ilang pagsaad, sa ilang isigkapikas sa kinabuhi, sa adlaw sa ilang kasal. Kaanindot gayud paminawon kini apan ang pangutana. Aduna ba kayo'y gugma nga walay kondisyon? Sa ato pa, ang gugma ba, ilabi na ang gugma sa Dios, wala ba kayo'y kondisyon? Nining episode, moadto ta sa Biblia, ang maura nga tuburan sa tinuod nga kamatuoran aron sabton ang tudlo sa Dios may tungod niini nga popular nga pagtulunan sa unconditional love. Ang gugma usa ka katingad-an og maanindot nga pagbati. Walay makahulagway sa gibati sa usa ka tawo nga nahigugma o gihigugma. Apan ang gugma dili lamang usa ka maanindot nga pagbati. Usa-usab kini ka desisyon o usa ka pagpili nga atong ginapakita pinaagi sa atong mga buhat. Busa dili mahimo nga atong pagbulagon ang pagbati o feelings o ang mga buhat nga mahigugmaon. Sa usa ka relasyon, ana ang pagbati sa paghigugma ug ang buhat sa pagpakita sa pagsalig o pag-amuma sa usa ug usa. Apan unsa kining unconditional love o gugma nga walay kondisyon? Unsa ang buti pasabot niini? Panghigala, dili nato ikalibog ang gugma nga walay kondisyon sa kinaiya sa pagkamaayo, pagkamapailubon, pagkamapinasayloon o ang panlibasog alang sa kaayuhan sa isig katawo. Kinahanglan gayud nga buhaton nato kining mga maayong kinaiya. Apan dili kini mao ang buot nako ipasabot sa gugma nga walay kondisyon. Ang unconditional love mao kadtong paghigugma ngadto sa tao nga walay ginapaabot nga baylo, walay utlanan ug walay mga kondisyon. Sa ato pa, bisan unsaon ang pagtrato sa tao kanimo ug bisan pa kung siya nahimong usa ka terorista, manlulugos ug nagamolestya. Nagapadayon gihapon ang imong paghigugma kaniya nga walay pagsaway sa iyang mga daotang buhat ug imo lamang ginapiyungan o ginapasagdan ang tanan. Mao kana ang akong buti pasabot sa unconditional love. Busa dili nato ikalibog sa pagsabot niini. Tinuod gayud nga kinahanglan nga magmapailubon kita og mapuno sa grasya alang sa isig katawo. Kinahanglan nga magmapasayloon kita sa mga kalapasan sa uban ug dili nato dungtan ang atong isig katawo. Si Kristo mismo nagtudlo niini sa Mateo 5 bersikulo 44 sa pag-ingon nga higugmaon ninyo ang inyong mga kaaway, padalanginan ninyo ang nagapanghimaraot kaninyo, buhata ang maayo sa mga nagadumot kaninyo o pag-ampo kamo alang sa mga nagabuhat kaninyo sa dautan o nagalutos kaninyo. Samtang atong paningkamutan nga matuman kini nga sugo sa Dios, dili buti pasabot nga wala tay buhaton sa mga pagmaltrato sa ubang tao kanato. Aduna kita ikatungod sa dili pagtugot nga magapadayon ang pag-abuso, pag-insulto, pagpasakit o paglutos sa usa ka tawo. Apan ang unconditional love nagatudlo nga kinahanglan tawaton nato ang tao sa walay kondisyon o walay utlanan o kinahanglan nga atong pasagdan ang bisan unsa niyang buhat apil ang mapadayunong pagkadautan. Kini nga klase sa gugma walay kaayuhan nga ikahatag kanato. Atong susihon ang napulo ka mga punto mahitungod ni ini nga popular nga konsepto nga gitawag nga unconditional love o gugma nga walay kondisyon. Unang punto, ang pulong unconditional love dili makita sa Biblia. Maayo man paminawon ang pulong unconditional love apan dili kini mabasa sa Biblia. Kinsa di ay ang nagmugna niini? Si Erich Fromm, usa ka German psychoanalyst, ang nagsugod niini nga konsepto diha sa usa sa iyang mga libro. Dugang nga pagsusi sa kinabuhi niini nga tawo, nagapakita kanato nga siya usa ka atheist o dili motuo og Dios. Ilabi na sa mga pagtulunan sa relihiyong Kristyanismo. Dugang pa ni Fromm, ang usa daw ka relihiyoso nga tao mao kadtong wala nagasalig sa bisan kinsa nga Dios kundi kadtong nagasalig og nahigugma sa kaugalingon.
Kini nga konsepto gisuportahan o gidungagan usab sa usa pa ka psychologist nga ginganlang Carl Rogers niadtong 1960s. Tungod niini nga mga ideya, nahimugso ang kultura sa free love o unconditional love sa panahon sa mga hippies niadtong sexual revolution sa America sa mga tuig 1960s ug kini nahimong pasikaranan sa ilang immoral o sexual nga mabuhat apil ang paggamit sa droga. Kinsa ang nagtudlo niini nga klase sa gugma nga walay kondisyon? Tao lamang og dili ang Dios. Ikaduhang punto. Ang usa ka suod nga relasyon adunay pagpakig-ambit, panagduyog o kooperasyon o maayong pagbinalusay ngadto sa isig ka tawo. Ang konsepto sa unconditional love dili makapahimo nga mabaskog ang usa ka relasyon. Sa bisan unsang relasyon adunay katungod ang usa ka tawo sa pagsaway o pagsupak sa pag-abuso o pagpanamastamas sa usa ngadto sa usa. Unsa ang sulti ni Apostol Pablo bahin sa gugma? Atuta sa Roma Kapitulo 13, versikulo 10. Ang gugma walay pagbuhat og daotan sa isig ka tawo. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Dili mahimong gamiton nga rason ang konsepto sa unconditional love sa pagpabilin sa usa ka dili maayong relasyon. Bisan kung nahigugma kita sa usa ka tawo ug nidawat kanila sa tibuok nilang pagkatao, kinahanglan aduna usab mga kondisyon o utlanan. Usahay ang paghigugma ngadto sa isig ka tawo nagkinahanglan og kaisog sa paghimo og malisud nga desisyon sa pagtalikod gikan sa usa ka madauton o madaog-daugon nga relasyon. Ikatulo nga punto. Gawas tingali sa paghigugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang bata, ang gugma nga walay kondisyon usa ka delikado nga sugilanon o pagtulunan. Ngano nga ang gugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang bata wala may kondisyon? Adunay duha ka rason niini. Una, tungod kay anak niya kini. Kitang tanan makasinati nga ang paghigugma sa usa ka inahan sa iyang kaugalingong anak dili sama sa iyang paghigugma sa bata nga dili iya. Usa kini ka natural nga kinaiya sa tao. Ikaduha, tungod kay ang bata inosente, mahuyang ug wala pay kasinatihan sa kinabuhi. Busa ang inahan nagapakita og walay sa mga kaluoy, paghigugma o pag-amuma sa anak bisan pa man kung gisapot o nakasayop kini. Apan kana nga klase sa gugma mahimong mawala pag abot sa bata sa edad nga makahimo na kini og kaugalingong desisyon. Kung ang iyang anak magpadayon sa pagpakasala, pagbuhat og mga sayop nga desisyon o pagsupak sa mga lagda sa ginikanan, dili mahimo sa inahan ang pagpadayon sa paghigugma kaniya sa walay kondisyon. Mahimong maapektuhan ang relasyon sa inahan ngadto sa iyang salawayon nga anak. Tanawa ang sulti sa Isaias Kapitulo 49, versikulo 15. Malimot ba ang usa ka babae sa iyang masuso nga bata nga dili siya magabaton og kaluoy sa anak nga lalaki sa iyang taguangkan? Oo, kini sila makalimot tingali. Apan ako dili gayud malimot kanimo. Ang tanang personal nga relasyon adunay mga kondisyon. Marelasyon man kini sa mag-asawa o sa ginikanan ngadto sa mga anak o sa suod nga maghigala o bisan ang atong relasyon ngadto sa Dios adunay kondisyon. Kung ang gugma walay kondisyon, dili na kini matawag nga gugma. Ang usa ka tinuod og mahimsog nga relasyon dili kay one-sided o sa usa ka bahin lamang. Ang pinakamaanindot nga relasyon mao kadtong duha ka tawo nga dili mo undang sa pagbuhat og maayong butang alang sa ikaayo sa relasyon niya sa isig ka tawo. Ika-upat nga punto. Ang mga sala nga wala nato mahinulsuli nakapahamulag kanato gikan sa Dios. Nasuwayan na ba nimo ampo o niya ang imong pag-ampo murag dili mulahos sa kisame sa imong balay sa ato pa murag wala gidungog sa Dios? Aniya ang posible nga hinungdan niini. Isaias 59 versikulo 1 ug 2. Aniya karon ang kamot ni Yahweh wala pamugi aron kini dili makaluwas ni pabugaton ang iyang igdulungog aron kini dili makadungog. Apan ang inyong mga kasalanan mo'y nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Ang sala usa ka dakong butang sa atubangan sa Dios. Sa matag panahon nga kita makasala, apektado usab ang atong relasyon ngadto kaniya. Ang sala makapahimulag kanato gikan sa Dios. Busa unsa man ang atong pagbuhaton.
Isaias 55:6 ug 7. Pangitaan ninyo si Yahweh samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anapas siya sa duol. Pabiyai sa dautan ng iyang dalan og sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna. O pabalikas siya kang Yahweh og siya maluoy kaniya o sa atong Dios kay siya mupasaylo sa madagayaon gayud. Kung ang gugma walay mga kondisyon, walay labot ang Dios kung kita makasalaman o dili. Pag sa atong nakita, aduna gayoy mga kondisyon kung kita buot magpabilin sa atong relasyon ngadto sa Dios. Ikalumang punto. Ang Dios ang nagbuhat sa primero nga lakang aron mapahiuli ang atong relasyon ngadto kaniya. Gihigugma kita niya sa taliwala sa atong mga sala apan dili niya buot nga magpadayon kita sa pagpakasala. Mga higala, importante kini nga akong igasulti. Daghan ang naglibog niini apan kinahanglan nga atong masabtan nga ang unconditional love dili parehas sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios mao ang iyang pagpasaylo, kaluoy ug pagtrato kanato nga labaw pa sa atong ikatakos. Walay ni usa kanato nga takos sa gugma sa Dios apan siya nagapakita kanato og grasya sa matag adlaw ug walay butang nga pagahimuon nato nga makabayad sa iyang dakong grasya ug kaluoy kanato. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 19. Kita nahigugma kaniya kay siya unang nahigugma kanato. Usab sa Roma 5 bersikulo 8. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Mga Buhat kapitulo 17 bersikulo 30. Busa gisayluan sa Dios ang panahon sa pagkaburong apan karon siya nagasugo sa mga tao sa tanang dapit nga maghinulsol sila. Ang Dios ang unang nga nahigugma kanato. Apan aduna kitay pagabuhaton sa pagbalos sa iyang gugma kanato kung buot nato og usa ka suod nga relasyon ngadto sa Dios. Unsa man diay ang atong pagabuhaton aron ipakita ang atong paghigugma kaniya. Moadto ta sa ikaunom nga punto. Ang matinumanon nga pagsunod sa mga balaod sa Dios mao ang sakto nga paagi sa pagpakita og tinuod nga paghigugma ngadto kaniya. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15, kung nahagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Juan kapitulo 14 bersikulo 21, ang nagabaton sa akong mga sugo o nagatuman kanila kana mao ang nahagugma kanako o ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan o ako mahagugma kaniya o sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Sa Juan 15 bersikulo 10, kung kamo magbantay sa akong mga sugo, managpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga ako nagbantay sa mga sugo sa akong amahan, o ako nagapabilin sa iyang gugma. Nakita ninyo kung unsa ang mga kondisyon nga atong tumanon aron maipakita ang atong paghigugma ngadto sa Dios? Kung tinuod gayud nga nahigugma kita kang Kristo, kinahanglan magatuman kita sa iyang mga sugo. Niya pa, sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 3, kay mao kini ang gugma sa Dios nga pagabantayan nato ang iyang mga sugo o ang iyang mga sugo dili mabugat. Kung tinuod nga nahigugma kita sa Dios, ang pagtuman sa iyang mga sugo dili bugat. Ang tao nga nahigugma sa Dios andam nga buhaton ang tanan aron makapahimuot siya sa Dios. Ikapito nga punto. Kung sakto ang pagtulunan sa unconditional love, mahimong maluwas ang tanan, apil si Satanas o ang iyang mga demonyo. Ang John 3:16 usa sa pinakapopular nga bersikulo sa Biblia. Atong sabton kini nga bersikulo. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Bisan sa tiliwala sa gugma sa Dios sa tanan, aduna usab kondisyon ang iyang paghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Sumala ni Juan, kadto lamang nga motuo kaniya ang makatilaw niini. Samtang buot sa Dios nga maluwas ang tanang katawhan, dili tanan maghinulso o dili tanan motuo. Kung tinuod nga walay kondisyon ang gugma, pagluwason sa Dios ang bisan kinsa, apil na si Satanas.
apan sa atong nakita kana dili mahitabo. Aniya pa? Mateo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Dili ang tanan nga naingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadtong nagabuhat sa kabubut-on sa akong amahan nga tuwa sa langit. Daghan ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan? O tungod sa imong ngalan ginahinginlan namo ang mga yawa? O tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan? O unya pagasaysayan ko sila. Wala ko gayud kamo maila. Pahalayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Klaro mga higala, aduna gayoy mga kondisyon sa pagpakita sa paghigugma sa Dios. Ikawalo nga punto. Kung sakto ang pagtulunan sa unconditional love, walay mahukman sa silot sa ikaduhang kamatayon dito sa linaw nga kalayo. Adunay silot sa pagpadayon sa pagpakasala. Kung ang gugma walay kondisyon, nganong silutan pa man ang mga dili mahinulsulon? Tanawa kini nga mga bersikulo. Hebrehanon kapitulo 10, bersikulo 26 hangtod sa 27. Kay kung magpakasala kita sa tinuyo sa humanta madawat ang pag-ila sa kamatuuran, wala nay halad tungod sa mga sala, apan usa ka makalilisang nga paghulat sa paghukom o usa ka kabangis sa kalayo nga magalamoy sa mga kaaway. Usab sa Bugna kapitulo 21, bersikulo 8. Apan ang mga talawan o ang mga maduhaduhaon o ang mga malawayon o ang mga mamumuno o ang mga makighilawason o ang mga lumayan o ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos o ang tanan ng mga bakakon, mabahinan sila dito sa linaw nga nagadilaab sa kalayo o gasufre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. Kuyaw ang pagadangatan sa mga tao nga dautan. Adunay kinutuban ang gugma sa Dios kanato. Kung magapadayon kita sa pagpakasala, maukini ang mahitabo kanato. Aniya ang dugang pangpasidaan sa Dios. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 12. Magmatngon kamo mga igsoon, tingali unya bisan kinsa diha kaninyo may usa ka dautan nga kasing-kasing sa walay pagtuo sa iyang pagbulag gikan sa buhi nga Dios. Usab sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 31. Butang nga makalilisang ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa Dios nga buhi. Ikasiyam nga punto. Ang gugma kinahanglan ipakita sa buhat o dili lang sa pulong. Hakubo kung James kapitulo 2 bersikulo 15 o 16. O kung ang usa ka igsuon nga lalaki kun igsuon nga babayi hubo o kulang siya sa makaon sa matag adlaw o mag-ingon kanila ang usa kaninyo, lumakaw kamo sa pakigdait, magmainit kamo o mabusog kamo, apan wala ninyo sila paghatagi sa mga butang nga kinahanglanon sa lawas, unsay kapuslanan niana. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 18. Mga anak ko, dili kita maghigugma sa pulong ni sa dila kundi sa buhat o sa kamatuuran. Unsa kaha ang mahitabo kung ang usa ka bana magasulti siya ang asawa nga siya nahigugma gayud kaniya sa matag adlaw, apan di ay nagaadto siya sa ubang babae sa matag gabi. Mga higala, kitang tanan nahibalo nga sa usa ka kaminyoon adunay mga gilauman nga buhat ug pamatasan ang usa ngadto sa usa. Usa ni ana ang pagkamatinud-anon ug pagkamaunungon ngadto sa isig kapikas sa kinabuhi. Dili mahimo o dili nato magpugos ang usa ka asawa nga magpakita og sama nga paghigugma sa iyang bana nga nagapadayon sa pagpanapaw. Gawas kung ang bana maghinulsol gayon o magbag-o. Hinaot nga inyo nang nakita karon nga dili gayud mahimo nga ang gugma walay kondisyon. Usa kini ka malibungon nga konsepto. Katapusan nga punto. Wala nagadahom ang Dios og hingpit nga pagkawalay sala. Ang iyang ginahandog gikan kanato mao ang hingpit nga pagka matinumanon. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Kung umingon kita nga kita walay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug walay kamatuuran dinhi kanato. Kung igasugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong mga sala o pagahinluan kita niya gikan sa atong kadautan. Huda kapitulo 1 bersikulo 24.
Karon kaniya nga arang makabantay kaninyo gikan sa pagkahulog o makapaatubang kaninyo sa iyang himaya sa walay kasaway diha sa hilabihan gayud nga kalipay. Kitang tanan nakasala. Busa kitang tanan kinahanglan nga magmapailubon o magmapasayloon ngadto sa atong isig katawo. Apan dili buti pasabot nga ato lamang pasagdan ang mapadayunon nga pag-abuso o pagmaltrato tungod lamang sa ngalan nga unconditional love. Dili maayo ka na nga klase nga paghigugma o ang Dios wala magtudlo niana. Sa katapusan mga higala, dili makita sa Biblia ang ideya sa gugma nga walay kondisyon o unconditional love. Gawa sa pipila ka mga sitwasyon sama sa paghigugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang inosente nga bata, wala naghisgot ang pulong sa Dios bahin niini. Ang tinuod nga gugma adunay mga utlanan ug kondisyon nga kinahanglan pagatumanon sa matag usa. Gawas kung buhaton kini, dili mo lahutay ka nga klase sa gugma tungod kay ang gugma nagkinahanglan og usa ka mahimsog ug maayo nga relasyon. Ang grasya sa Dios nga mao ang iyang pagpasaylo o kaluoy sa pagtrato kanato labaw pa sa atong ikatakos, dili nato ikalibog sa gugma nga walay kondisyon. Ang grasya sa Dios wala gayoy bayad. Apan dili kini usa ka barato nga butang nga mahimo natong pagyatakan sama sa butang nga walay bili. Hinumdumi, gibayaran kini pinaagi sa hamiling dugo siyang bugtong anak nga si Yeshua. Busa dili nato abusuhon ang pagkamapailubon o pagkamaayo sa Dios. Kinahanglan nga maghinulsol kita sa atong mga sala o magpadayon sa usa ka mahigugmaon o masaligon nga relasyon kang Kristo pinaagi sa atong pagtuo o pinaagi sa atong mahigugmaon o kinasingkasing nga pagtuman sa iyang mga sugo. Hinaot nga kini nga presentation nakahatag og kasayuran og sakto nga pagsabot bahin sa gugma. Gugma ngadto sa isig katawo o gugma ngadto sa Dios ug sa unsang paagi nga kini dili mahimo nga unconditional. Kini si Ruel Campos og hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.